Sige, testingin ninyo ko to kay naa dyan maputol nga ulo ron. Inyo dang gihututan akong bana. Nganong nadamay naman tani pre? Gani pre. Ikaw! Ayaw na gulit diri sa balay. Pag hubog-hubog na mo permi, kauban sila. Pila ka balay ang putla na nagkurente niya pre? Pulo ka balay pre. Sige sige. Direta mag-una. Pagkahuman, dito sa unahan. Sige pre. Dam. Nagpadala og love letter ang Danica. Kay gimingaw sa inyong bayad. Notice for disconnection dam. Putlo na namo inyong kalipayong karong adlaw. Unsay kalipayon? Gawa man gani kalipay ni Panimalayan eh. Maayo ra mo gamit ba? Jadi mo kabalo mo bayad. Alangan, unsaon man namo pagbayad nga maningil mo nga walay tawo aning balay. Unsa man, wala may kabayad? Putlo na namo ron. Unsa man dam? Putlo na lang namo. Oh, unsay walay ikabayad? Unsay pagtuon ninyo sa mo ang mga pobre? Pagbulat mo dira kay magkuha kog kwarta, isagpa na ko sa inyong mga naong nga kubalon. Lab, nang manili og kuryente ba? Wala na tay kwarta. Unsaon man nato ni nahurot na pang grocery? Wala di kinasuksok diha. Unsay nasuksok? Nagamay ra man gani imong gihatag nga kwarta. Budget unta ka para sa bill sa kuryente. Naunsa naman taon ka oy. Unsay budgeton nga kulang pa ganito sa panabon? Unya, unsaon man nato ni ron? Dam naginihapay pa mo kwarta diha. Gilok na mong kamot. Kaputlo na nagkurente. Anan, nawag na. Sige, dito na to ipadayon na tong away. Dito ka magsininggitay aron mga hadlok sila. Diri ka agi, diri ko. O sige, sige, basin dito. Dito ta makita. Hoy, ikaw, asa makagikan? Nawala mo lagi tong kwarta sa altar nga ibayaran man tong kuryente. Ngano ako man imong pangutanon? Wa mo ko kabalo asa nimo ibutang kwarta. Nganong nawala man to dito? Wala may laing tao aning balay. Imo tong gikuha kay imong gihubog-hubog. Hubog-hubog sa imong mata. Taka na kong pamanangil. Di ba mo na sila imong kainom perme? Pre. Lagay na mo siyang kana. Wala ba oy? Di magiko kailangan niya. Kasi kamo. Dili pre, oy. Dili man pud may kailangan niya. Ikuha na og lagro pre. Gani pre. Sige, testingin ninyo putol ron. Kay naa dyan maputol nga ulo ron. Inyo dang gihututan akong bana. Nganong nadamay naman tani pre? Gani pre. Pasin na siguro tani kayo. Isog kaya ang asawa mo. Lagi pre. Kuwag lagaraw. Ikaw! Ayaw na gulit diri sa balay. Pag hubog-hubog na mo permi, kauban sila. Boss. Oh, ay sa magbalik dito, boss. Delikado to ang usawa, boss. Nagapanigbas sila ba to? Kasi padisgrasya mo ba? Sige. Unya lab, asan na sila? Tuwa na lang, boy. Ako gipauli. Aw, unyag mo balik sila. Mo balik na butag away. Unsa pa, Ping? Ating na patag-away. Tara.